Kapuso, Garbo sa Mindanao ang mahinabi nato today. Tubong Tagum City ug karon usa na siya ka renowned visual artist. Ikapila na sab siya nga nagpaygayon og solo exhibit og misalmon sa mga nagkadaiyang group exhibitions sa nagkadaiyang galleries ug art institutions kag gipaygayon sa nasod Vietnam, Japan, London ug uban pa. Let us welcome Jay Bermudez. Jay, good morning. Kumusta? Hi, good morning. Jay, nahibaw-an na mo nga gikuha nimo nga kurso kaniadto engineering. Apan wala nimo gipadayon, instead nibalhin ka sa kursong fine arts. Unsa ang nagtukmo sa imuha ani nga desisyon, Jay? Siguro akong ang perception manggod nato no kay kanang i-live nato atong life with passion manggod. So kung kung gipursu na ko engineering murag wala dito ako ang passion, murag dili na ako makita dito. Mao to nga nag proceed ko og fine arts. Oo, maski murag medyo aware ko na kaning lisod-lisod siya pero mas makita na ko akong sarili na mas malive na ko ako ang life diri na dalan mo na gi-pursue jud nako siya. Jay, paunsa nagsugod kining hilig nimo sa arts? Nagsugod ako ang hilig sa arts kanang sa una introduce ko og kanang gamay pagod mga elementary years pa. Poster making, kanang mga school-related nga activities. Dito nagsugod na kanang medyo nakaingon ko nga mura og kanang pagka-artist ang ako ang kinabuhi pagdako nako. Jay, nasayran sab namo nga challenging sab kaayo ang pagsugod nimo isip visual artist. Pwede ba nimo ma-share sa atong kapuso the story behind this? Katong time na nagtudlo ko, medyo at first okay siya pero hinay-hinay murag ka nang nawala gani ko sa kuang dalan. Mao to na kaning nag-apply ko as kaning resident artist sa isa ka gallery sa Manila, tas nadawat ko. Tapos dito na ko nag-train na ko sugod para mag-build up sa ako ang sarili na art style. So kad ato siguro mga nagsugod jud ko og kaning panginabuhi as professional artist mga 2015 onwards, art na jud ang ako ang panginabuhian. Dili lalim imuhang mga naagian bago ka nakaabot ni ini nga estado. Unsa ang nagpaligon sa imuha, Jay, nga i-pursue ang imuhang career isip visual artist? Aware man ta no na kung anang syempre unsa may sugdan nato sa tong kinabuhi medyo lisod jud siya. Ang nag-motivate lang jud sa kuha kana ganing kailangan nimo i-sustain kung unsa tong imong gipili gani na path sa life kay wala may mo assist ana sa imong do na ay mga ginagmay na kanang makakuan ka og tabang sa mga tao pero ang appreciation mong sa imong ginabuhat unang-una ikaw ang mo appreciate ana ikaw mo tabang sa imong sarili gani na para i-pursue i-sustain kung unsa tong imong yung gusto. Jay, unsa pud ba ang imuhang motivation sa pagbuhat or paggama og mga obra? Una siguro mag-acquire ta og mas dili gud ka ingon nga kanang bookish nga tao, mag-acquire kag knowledge og unsaon basic sa arts, tapos kadto na build up nimo imong character, imong perception in life para kung sa man to siya i-translate sa canvas, medyo masabtan po good sa viewer or sa crowd kung unsa imong gusto ipasabot. Jay, kinsa ba ang imuhang idolo sa natad sa visual arts? Actually, una-una, Juan Luna.
kay kabalo naman tanong historical kaayo na figure si Juan Luna sa Pilipinas. Giyon sa niya pagduso ang iyang passion kaniadtong time gani. Tapos kato si Juan Luna o katong mga artist na karon naga-flourish sila sa international scene gani. Daghan ta og artist na kanang recognized globally sa karon na panahon nga mga Pilipino mo to silang ako ang mga kaning inspiration sa pagbuhat og art na sa pagpaningkamot natay maabtan. Jay, pwede ba nimo or namo may bawan ang istorya sa imong mga paintings, mga artworks? Unsa inspiration nimo ani? Bali ako ang mga artwork nag-rely na siya sa ako ang panglangtaw sa kanang kanya-kanya nga characteristics gani sa mga tao. Bali ang usa ka individual human figure mo na siya pero naiuban ba nga moingon nga mura kag tigre sa kaisog o mura ba ka o kanang CCTV, mura kag kanang speaker sa kabanha, mura ginana. Alright, Jay, mensahe nimo sa to kapuso viewers ug sa mga aspiring visual artist ug any upcoming solo exhibit nimo. Go ahead. Kuan sa kanang mga nagsugod pa og art o katong mga galisod mag-sustain og art, sige lang, trabaho lang na mo appreciate o wala kay at the end of the day naagyo makatagad ana o masatisfy nimo imong kaugalingon nga kaning kunahona nga mao na imong ginabuhat. Wala ka naglatag imong hunahuna, wala naglatagaw ba nga mangutana pa ka og kanang asa ka paingon, at least naa ka diha. Sa karon ako'y ongoing na solo exhibition sa Parañaque sa Art Ilan Gallery, tapos sa November sa Gallery Ana. Daghang salamat, Jay, padayon ug amping kanunay. Daghan po kayong salamat Ma'am Jandy o sa At Home with GMA Regional TV. Salamat kaayo. Kini ang At Home with GMA Regional TV.